sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Peachy. Sa dili para ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Now that I have you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan niya Pichi. Babe, nagkalimutan niya ha? Ikaw mo yung mukuha sa mga bata. Oh, sige babe. Bantay ka ha? Busy ra ba ikag atubang des imong laptop? Basig, mawa sa mong una-una. Oh, lagi. Sige na. Kaya na ako giapas ni deadline. Sige, sige. Udyutin ako. Love you. Love you too. Uy, hala, patay. Alas 6 naman di ay. Ganina rin alas 5 ang mga bata na muhi. Magdali ko. Ay, di araday si mama ninyo, oh. Mga anak, sorry. Sorry kayo na busy si mama. Ay, nanghilak na anak ganina, ma'am. Kinagtuo sila kwe mo kuha nila. Gitawagan sa nako ang ilang papa, pero wa man sad gud mo tubag. Ma'am, salamat gid kaayo. Ganong nanawag ang teacher ni Elaine ganina? Nangita akong kinsa mo kuha sa mga bata. Oh, nga naman. Nakalimtan na sa di mo. Nabisi lang ko. Sus, mao gini rason mo pirmi. Tanan mong oras o atensyon na sa imong trabaho. Wa na ka makahuna-huna namo nga imong pamilya. Ay, ako ignaana, ha? Martin, wabi ako pakayahay lang. Nagtrabaho ko. Lagi nagtrabaho ka. Pero i-balance po ang imong trabaho o ang imong panahon sa imong pamilya. Martin. Sakto'y mong banaday, uy. Isag maayo nga, wala kay panahon para nila. Dili ba yung kasingkol ha, nga ikaw rin magbuot kung unsay gusto ni mong buhaton? Dakan magud ka trabaho ungod. Permi ko mag-ampas. Pwes, pangita og paagi nga mahanay na nimong daan imong oras. Kay di na ka makamahay sa imong bana, anak. Kung biyaan ka niya, kay wala kay oras nila. Day. Babe, sleep na. Babe, later na. Napagipang chatan para sa report, ugma. Lagi na. Dali na. Unya na kay kunin mo. Martin, unsa ba? Di ka makasabot. Sabi mo, Pichi. Wala akong makasabot mo. Mureklamo na sa kabahin sa akong trabaho. Di na. Kikapoy na ko balik-balik og reklamo. Udah ako na hinataw. Unsa? Unsi undangon? Di na ako. Kapoy na siya pangayos mo atensyon, Pichi. Martin. Panaglibog ko kung saan din ako. Gibiyaan ko ni Martin. Nak, kapila na biya ka warning anang imong style, ha? Pa. Pero gahi yung kay kago. Pa. Una karon nga wa naman si Martin. Imo na lang tanang responsibilidad sa mga bata. Indas ni mo. Ngayon sa makahatag ka ba ng panahon sa imong mga anak? O mas piliyon mo ito? Enjoy sa school, nak. Si Papang kuha na mo niya, ma. Ako na. Ayog ka ba ka? Sa dili pa mumumuhi ni anak ko.
kumusta man ka? Nia, grabe nga akong adjustment. Ay na, kaya raman lagi. Hawa mo ko'y choice. Ako pa ni mo no, para dili ka maglisod. Mag-co-parenting na lang mo ni Martin. Sports lang, good. Para lang sa mga bata. Kana kon, ma-okay siya, ana. Sige, may problema. Okay ko, anak. Waman may iba ang mga bata, di ba nga? Nagbuwag na ta. Wa. Ako na silang kaingnan nga. Busy ka sa trabaho. Sige. Maganahan ko sa bahay para sa mga bata. Salamat, Martin. Pa, dili na ka busy? Ani na ka makasleep? Ko anak. Daghan mo kong trabahoon si Papa. Pero syempre, unahon ta mo kaysa sa akong trabaho, anak. Maungo. Ani ko mo sleep o niyang gabi eh. Yay! Ay, kalain pa isang kipati. Nga nagtupat mi kigda ni Martin karon nga. Buwag na mi. O baka matog. Wa pa. Milagro. Muna ka magtrabaho, ingon na arong rasa. Ako nang gihumandaan para makaatiman ko sa mga bata. Sige. Matog na ko. Makatog ka ko, ani. Lamig kayo siyang kakson. Gimingaw na kayo ko niya. Siya ka. Mausap kayong gipati. Pero, ma-recall naman kayo siya kung kamirang tuhang magatubang. Kinahanglan nga matubagin ako mga pangutana. O gakos ko niya. Pichi, ayaw. Sorry. Naanad lang. Di na pwede. Asawa di ka sa papel na lang. Pero noon ako ilang uyab. Sorry. Sakit kayo, Day. Dili ko kayo imagine nga nailing higugmaon si Martin. Gawas na mo ngayong pamilya. Imo ra bitaw unta siya sa una, pero sa may gibuhat nimo. O lagi, nakasabot na ko. Ako ding sa... Nung nagmahay na ko, gusto na ko siya makuhag balik. Sayo naman kay nasanan. Bana mo gid nimo siya, tintala. Unsa? Wala kayo trabahoon? Naa pa. Sige. Una na ako katog, ha? Ikaw akong trabahoan. Pichi. Martin, pasagdi ko, please. Bisag karon lang. Kibingaw na kay kunin mo. Please. Please. Malipayon na akong amiga, da. Oo. Pero nag-ibog ko, Day. Naimahitabo na mo, pirmi. Bana na ko siya, pero wa man lang na mo mastoryai ko nabalik na ba mi o unsa. Ansa ni magiluto, uy? Kabaho ba, ana? Uy! Uy, hala. Di ka ka mabdus? Pagpiti, girl! Unsa? Mabus ka? Oo. Anong murag goal man ka? Ako mo kaya mahal na. Siyempre, no? Pero nag-uol ko kay... Naanabi kay uyab. O diba, wa naman ta? Unang higayon pa lang,
Nahitabo na tabalik. Nakibuwag na ko sa kumayap. Kinibaw ko nga nakasako niya. O nag-realize pa na ako nga love, teka. Martin, Ikaw gyapon nga itong pamilya nga akong piliyon. Bisa kung sa'yo mahitabo. Mong ayaw kagkuol nga magplus ka, okay? Mahal kita ka. Huwag ang atong mga anak. mahal sad kayo ti ka, Martin. All of my life it seemed that something had been missed as lonely as the Pasalamat na lang ko kay dili pa uwahi ang tanan. Una ko na-realize ako mga sayo. Og tungod atong hitabo, mas nindot ang among pagpuyo sa akong pamilya. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Pichi nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo. Awit ka na ay ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusab mga higala mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O makahay pa na sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.